Mga kaigsuonan, angayan gyud nga pangitao nato ang Ginoo sa tanang higayon o tanang panahon, naaman sa kaharuhay ug naa diha sa kalisdanan. Ang Ginoo mao gayod ang atong ingunta bugtong nga kasiguruan nining tanan diha sa atong kinabuhi. Mismo nga diha sa atong katakos kun dili gyud paigo ug dili gyud sibo nga kini makahatag kanato og ingon ta kasiguruan. Labi na sa pangpanglawas, walay makahatag kanato og ingon ta bugtong nga kasiguruan diya sa atong kaayuhan, kay wala man kitay katakos sa paghimo. Labi na ang sakit sa atong ingon ta kalag, ang Dios sa kanunay nangita kanato alang sa atong kaayuhan. Kita ba kaha nangita ba sa atong kaayuhan? Dili lang unta ang atong gitutukan ang lawas noon nga ingon ta sakit. Dinhi mga kaigsuonan, gipadayag sa atong Ginoo dinhi sa Ebanghelyo ang ingon ta sakit diha sa kalag, diin mao kini ang ingon ta ikalipay sa Ginoo kun mao kini ang atong ibungat diha kaniya nga kita nangayo og kaayuhan. Mao kini ang ipakita dinhi sa Ebanghelyo. Sa pulong lamang diha sa atong Ginoo mapadayag ang atong kaayuhan.